Nahimong tensyonado ang gipahigayong clearing operation sa mga barong-barong diha sud sa compound sa Cebu International Convention Center. Ang maong mga barong-barong gipanag-iya sa mga dili beneficiaries sa relocation site sa Mandawi City. Si Chona Carrion sa report. Evacuation center. Karon inyo na magkanin developon. Nganong dili man ninyo kayang ibalik sila kundi sila nang gikan. Bisan pa man sa pagbabag sa mga tag-iya sa mga barong-barong diha sa CICC ug sa mga militanteng pundok, wa kini makapugong sa mga sakop sa demolition team sa Dakbayan sa Mandawi pagpatuman sa pagguba niini. Pasado alas 8 kagnang buntag, gisugdan pagguba ang mga istruktura. Gibanabanang moabot og 20 hangtod 30 ka mga barong-barong ang mga gipangguba karon sa mga sakop sa Housing Urban Development Office. Ang mga ninmuyo ni mga barong-barong wala sa master list sa Dakbayan. Sila na lang ang nahabilin sa 275 ka mga pamilya nga nagpuyo sa CICC compound nga dili beneficiary sa relocation site. Ang ilang mga kauban nanguli na sa ilang tagsa-tagsa ka mga lungsod, samtang ang uban namalhin na lang sa ubang dapit sa Dakbayan. Panawagan sa mga gipang-demolish relocation site. Ang amuha ni ma'am, kabalinan gid dili sa untas la mo dumulis og walay kabalinan. Kay kuan biya kabalinan naman gid dili mi gusto sa mo kabalinan ra. Amo balay ma'am giguba pero among katungod wala. Asa mi niyo babayan? Ang maong mga mulupyo nahatagan na og tag 10,000 pesos nga financial assistance. Mato ni Attorney James Saison nga unta dili na lang sakyan sa mga militanteng pundok ang pagpapahawa sa mga mulupyo. Ang ato ang stand is because di sila beneficiary, they don't have any colorable right to stay sa ato ang temporary nga relocation center. Sa pagkakaroon, aduna nalay 288 ka pamilya ang nagpuyo sa CICC nga beneficiary sa relocation site. Gikatakdang i-relocate na sila sa Barangay Kasili sa Enero. Nag-site development na ta dito, ato na lang gitarong ang mga papel. Hopefully by end of January, ang pasalig sa nag-site dev, ready na siya for kanang pabalhin sa mga tao. Chona Carrion, Balitang Bisdak.